Yo, hello guys. It's been a while since we had our vlog. No, dugay-dugay. Karon medyo galuya ta. Kay gikan mi kaigit o kalibanga. Kaigit ay. Mama kaigit pod. Ang source. Ang source sa igit ay Noah. Ako giigit sad ko. Gigasta. Siya na kayang lula. Ang lula nga gikaigit ay. Ang lula nga gikaigit. Tama kung kalo dahil. Then right now we're using the Osmo Pocket 3. No, dugay-dugay na ta wala kagamit sa Osmo Pocket 3. Ginagamit ra na ko ni pero yung Pocket 3 sa kanang sa akong mga short form nga contents, no. Pocket 3 na akong gamit kanang nasa sulod sa balay. Pero kanang mga outdoors usually kanang nakatong nice snow ang Action 5 Pro. So karon mo Pocket 3 ta kay murag gimingaw na sad ko sa pag-vlog ani, and ang quality mo sa Pocket 3 is way superior jud compare sa 5 Pro ug mga kuan. Sagun sa pa na diharong nanggawas nga mga action camera nga for vlogging kay kani siya hindi siya sa low light, nindot siya tanan compare sa mga action cameras nga magsige pa ka og adjust bitaw. Pero kani ang Pocket 3 all in one. The only disadvantage is dili siya waterproof. So nice ang panahon ron, sunny na +6 taron sa Calgary. What's the date today? January 29. So hopefully magpadayon na ni siya, then diretso na next spring. So basing mamalit niya po niya may pang garden ani nanom sugod tanom experience pa, practice. Anyways, let's go. Ila? What na ni nga ni? I don't know. Adara di ay 422 abi ko dos yung sa kayo ani. 4. Let me see. Show them. 4. $4. What you got? Show. Pansit. Pansit, hilig yung pansit. This is for Noah. This is for Dad. This is for Mom. Oh, si Mumay. Wala. This is for Mumay. So nanganhimi sa park guys, among tanawon kung kay gusto man sino ka makiglaag taon na board na sa balay. Basta winter time kay lisod kayo. Unless kung mato mismo indoors nga mga kuan. Pero mao lagi na kato nga sa murag indoor nga library. Dito siya nakakuha atong viral nga gastroenteritis. Muna nakalibanga meron, so I don't know. Libog sa kabasa ka plaster bitaw. So karon snowy ba jud? So maay lang gining snow no sa sugod ba, pero madugay na kapoy kay snow bay.
Asul. So mo niya mong playground dire. Dol-dol ni siya sa balay. So far. Ito siya pinakaduol. Asa ka, bi? So diha nga area. After aning murag coral kanang puti. Ya. Body of water na siya, guys. Tubig na siya para since kay winter, imo sang snow. So, yeah. As I mentioned earlier, 'di ba? Lahi ra jud ang community sa ato sa YouTube. I don't know. Murag lahi pod siya. Nindot ang feeling nga maghimo ka og short form nga content, and at the same time lahi sa jud ang feeling ng maghimo ka diri sa YouTube og videos. Kay diri murag kuan gid siya. I don't know, di na ko ma-explain. Kay kung maghimo ka sa Facebook, siyempre murag kanang pang sa attention, murag short attention ra siya ba. Kinahanglan na kay kwaon nga buta nato 12 to 20 seconds nga makuan, unless kung siyempre nakakuha na jud ka, pero lahi man gud ang angle sa horizontal ug sa vertical. Unya murag I don't know, it's just different. Di jud ako ma-explain. Ako na lang siguro po itong ibaligya dito ako ang kuan. Si tawag ani. Ultra. Kaya mo di man jud ko ka magamit na maayo ba? Sayang rasad sa time. Sayang rasad sa extra space. Kaya ultra di kina ko magamit kay og kinahanglan ko kanang sito gani waterproof na pa man to kong 5 Pro. Unya I don't know kung nindot sa di-upgrade og 6, pero 6 sa to Action 6, pero murag di sad gayo kay murag kuan ra okay naman sa 5 Pro ano bitaw. So kanina lang usa ko ang gamiton siguro ang packet o ang 5 Pro. Baligyan na lang ako tong kuan siya. So ra gito ako ang ultra ba. Nya I thought nga maka-create kog more nga mga POV nga mga shots, but mo kita ni ang plan. But since nagkalain lang jud kay na-monetize sa Facebook, ano bitaw niya, ako ang content sa Facebook more on Christian and motivational. So more talking head video ra jud siya anara. So yeah, and then the rest nga mga vertical o nga mga horizontal pocket na lang ang gamiton og 5 Pro. Pocket kung kinahanglan jud kayo, like for example dili kayo hayag ron, pocket may nindot as long as di lang jud mag snow or magulan. Kay kung ang 5 Pro murag basta glow light dili na jud kayo siya, mawala na jud siya sa iyang kuan. Pero og pocket kay nindot jud, gwapo jud yung quality. Hapit pa jud ako na nabaligya sa una, guys. Ang pocket 3 kay unsa gito kung ano gang ibaligya gito na ako. Kay mo switch mo siguro ko sa ultra. Kay murag all in one na ang ultra ba. I think so. Basta gipost jud na ako ang 5 Pro ug ang pocket 3. Katoy. Ay gani kay mamahalin. Daghang nang inquire pero dili ka ng mga kuan jud ba kanang sure bitaw. So wala gid to siya. Kora siya na post. So may gani kay wala gid ako nabaligya actually. Kay na post lang jud, gwapo ang gin pocket 3. Kay stable jud ba. Nya na siya gimbal, so kung maglakaw-lakaw ka, magana adi kayo mo kuan. Pero ang 5 Pro di man pud naputo siya stabilization, di ba? Pero lahi pud ang pocket 3 kay syempre in terms of stabilization and quality wise lami jud kay pocket 3. Pilit kayo ba? Kay normal ra ni siya, gishot na kog dilag M 10 bit. Nya ako ra ning sapawan og loot sa katong unsa na sa DJI. Dayon adjustan ra gamay ang kuan. Ako mo to ginasapawan sa una og mga loot nga lain ba. But mawala magud ang murag mga actual jud nga color sa ako ang ginaadtuan, sa amo ang ginaadtuan. Like ang mga color sa trees, sa color sa car or whatever. So mabati siya ba. Like for example, ako i-explain mo ni siya blue ana pinya. Syempre kay tungod sa loot, mula ini ang color. So ang akong plano, regular na lang nga loot, tarongon lang adjust nga murag kuan nga naar gihapon ang colors niya.
But yeah, anyway, sa mga nag-subscribe ug sa mga nag-watch ani, I hope you guys are okay, no? Kamusta mo diha? New year na ta, 2026. I hope everyone's okay and we have our 2026 goals na pod. Yeah, mo sana ako aron ay 2026 goals ra. Ginoo ra tanan, tugyara na tanan sa Ginoo. And also sa previous na kong video, I'm inspiring you guys, encouraging nga mag HCA mo kung wala pa mo kabalo o gusto mo musulod sa healthcare. And karon mobalik ko sa akong ang daan nga position sa una, pero lahi siya nga province pero same position nga scheduler. So mag-schedule gyapon ko sa mga healthcare aides or sa mga nurses nga nasa hospital. And mo na ko trabaho sa una sa Vancouver sa nagdugay ko ana. And mag-start ko training sa February. So ana kanindot ani kay mas gamay man gud ang the reason nga naning search ko balik ani kay mas gamay ang HCA nga sweldo diri sa Alberta compare sa scheduler sa BC. Ang scheduler o HCA almost the same ang per hour, mga around 28, pero diri ang per hour sa HCA it's around 20 ata ang starting kuha ka experience unya. I believe mutaas na ni tungod sa atong mga strike ato, pero siguro mo dagang mga 25 ang starting. Mudako na pud siya actually. Almost the same siguro na po ni sa scheduler. Pero mawala na bugbog ka sa trabaho kung HCA kay physical man siya nga trabaho. Pero og scheduler sad ka, bugbog sad ka kay ang trabaho niya is mental. Stressful kayo, ana bitaw. But so far mas makauyon ko sa scheduling. It's because sa hilig kong computers and at the same time malikayan ako for now rest ako sa pag-engage sa client, sa family, ana bitaw, or sa mga hustle man good, adjust ba lisod di pud basta-basta magkuan. And also I'm studying for my nursing exam kay take fugkog NCLEX. So mo po nang akong kuan. So the best option ako is mag-scheduler kay tungod higher siya nga rate. So ang rate na ko ron sa scheduler, makuha na ko na siyang rate kung mag night shift ko as an HCA. Kaya night shift diri na may $5 man siguro or $3 nga additional kung night shift, more night differential. Pero maulo na kapoy kayo night shift ka. So mo to naka-decide ko why nga mag night shift ko, what if makuha na ko na siya sa morning or evening ra nga shifts, no? So mo to scheduler, balik ko scheduler while mag-study sad ko sa ko ang nursing exam. Kay kung ganoon na kung mag-scheduler ko, maglingkod ba yung more computer. So at least if ever kung medyo kalma ang trabaho, ang tasks, pwede ko maka-browse, maghimo ko flashcards and something like that nga ako mabasa. Pero kung HCA ko, medyo lisod kay syempre kadalihok na i-call bell na yung mga client manawag, na yung mga coworkers manawag, ang patabang ana ba family, clients, family, may nana. So dili kay kakakuan, whereas kung scheduler makapungko-pungko ka and dili ka kapoy physically. Pero maulan na, hopefully dili kayo siya stressful compare sa una kay lahi man ni siya kay sa hospital based. Sa una kay home care to kuha, so medyo stressful. Pero let's see karon murag hopefully more on data entry. Wala na kay call ba sa una katong scheduler sa BC, mag-call pa ka sa family, call ka sa client, call po ka sa workers. So kapoy sa to, nagabot sa balay stressful, gamay tandog, sipok ng utok ba. Pero hopefully karon motingon sa asawa nga nag-scheduler ko sa una, sa puton daw kay ko. Kay stressful gid siya actually sa utok, although dili ka kapoy physically, pero mentally draining po siya. Mas binawa ka kabalo sa ginabuhat, pero pabugo-bugo ra ka kana. Pero mo lang na siyempre kita Pinoy maningkamot mo kita nga murag mo excel ba sa ato ang kung asa ta ibutang bisag asa pa tang posisyon, di ba? So mao na, hopefully this time dili kay lahi ang sa Alberta, lahi ang sa facility kay more on mag-send ra sila call out ana, then if na mo respond then mao na siya. But let's see kay murag lahi po ng ilahang software nga ginagamit diri. So yeah, anyway, so much chika, so much updates at ng life, no? I hope you guys are okay and I hope na namin na learn sa ato ang fun ron. And I hope na nalingaw mo gamay sa ato ang video ron, sa atong vlog.
So mao ni siya winter time sa Calgary and hopefully dili na mo snow no. Last time natunaw na ni siya. Then snow na sa dugbalik. I thought na springtime na pero wala pa gyapon. So hopefully mao na ni siyang last. I don't know. Usually naman gani snowstorm sa mga kuan February to March na nindot itong diretso na spring kay boy. Pero gamay ang antos na lang. May spring, day and summer. Camping na sad or sana ni. Anyways, kung asa man mo ron guys, pag-amping mong tanan and God bless you all and I'll see you guys on my next video. And sa mga wala pa ka-subscribe, please do so that updated mo sa akong future uploads. Planning to do more ani. But since what I mentioned earlier na ako'y ginastudihan, so basic after na lang no, maka-consistent tawag upload. I'll see you guys on my next video. Until then, you guys take care and God bless you all. Tanaw sa mo sa snow for the last time. Sa mga nasa US kung walay snow or nasa Philippines kung asawa tawag na nanawag na nako. Alright, bye for now.